Bulahan sila nga nagamping sa pulong diha sa kasing-kasing nga manggihatagon ug naghatag og bunga pinaagi sa pagpadayon. Juan Kapitulo 8. Busa, miingon si Jesus sa mga nanuo kaniya. Kung tumanon ninyo ang akong pagtulunan, tinuod gayod nga kamo akong mga tinunan. Mahibalo kamo sa kamatuoran, bugang kamatuoran, maghatag kaninyo og kagawasan. Sila mitubag. Mga kaliwat kami ni Abraham, ug wala pagayod kami maulipon ni bisan kinsa. Busa, unsa may buot mong ipasabot sa imong pag-ingon nga kami makabaton og kagawasan? Si Jesus miingon kanila. Sultihan ko kamo. Ulipon sa sala, ang tanan nga makasala. Ang ulipon dili kanunay sakop sa panimalay, apan ang anak kanunay sakop sa panimalay. Kung ang anak maghatag kaninyo kagawasan, mahimo gayud kamo nga mga tao nga gawas nun. Nasayod ako nga mga kaliwat kamo ni Abraham. Apan nagtinguha kamo sa pagpatay kanako, kay dili man kamo mudawat sa akong pagtulunan. Nagsulti ako sa gipadayag kanako sa akong amahan, apan nagbuhat kamo sa gisulti kaninyo sa inyong amahan. Sila mitubag kaniya. Si Abraham ang among amahan. Apan si Jesus mitubag. Kung tinuod pa nga mga anak kamo ni Abraham, buhaton unta ninyo ang iyang gibuhat. Ang gibuhat ko lamang mao ang pagsulti kaninyo sa kamatuoran nga akong nadungog gikan sa Dios. Apan nagtinguha kamo sa pagpatay kanako. Wala magbuhat og sama ni ini si Abraham. Nagbuhat kamo sa gibuhat sa inyong amahan. Sila mitubag. Dili kami mga anak sa gawas. Usare among amahan, ang Dios. Si Jesus mitubag kanila. Kung ang Dios mao pa ang inyong amahan, inyo unta akong higugmaon kay gikan man ako sa Dios. Ug karon ako ani adinhi. Wala ako moanhi sa kaugalingon kong pagbuot. Kung dili, gipadala niya ako.